Unsay Bisaya sa "can't help it" ug unsaon ni siya paggamit? Hi, my name is Nay. Welcome to my channel. Ang goal ani nga channel kay tabangan ang mga Bisaya mosulti og English fluently, naturally, ug confidently. When translating English to Bisaya or Bisaya to English, ang pinakaangayang likayan kay ang pag-translate sa mga sentence ug phrases word for word. Sa rason nga dili sa tanang panahon naay literal translation from English to Bisaya and vice versa. And that's exactly the case with the phrase "can't help it." Ug tungod ana, ang pinaka the best nga pamaagi sa pag-translate kay equivalent translation. Ang binisaya sa "can't help it" kay di kapugngan o di kapugong. In some cases, dili kalikayan. When someone says "I can't help it" or "can't help," it means dili nila kapugngan or kalikayan ang pagbuhat sa kabutang, good man or bad. Let's look at some example sentences. I know too much Facebook is not good, but I can't help it. Kahibaw ko nga di makaayo ang sobrang pagsigig Facebook, pero di ko kapugong. One more example. No matter what you're wearing, I can't help but notice how beautiful you are. Bisag unsa pa man ang imong isulob, di nako kalikayan nga makita ang imong kagwapa. I hope nakatabang ni ninyo nga video. Kung naa mo'y ganahan ipa-translate nako, ingna lang ko sa comment section below. Hangtod sa sunod na pod. Thank you all.